karong panahona daghan ang amang sa atong katilingban. Kanang amang physically dili makasulti. Unya kung amang pod di pod kadungog. Okay, kung di kaw makasulti, ang pandungog pod apektado. So mao kini nga kining mga tawo nagdala og usa ka amang. Usa ka tawo nga naamang siya. Dili gyud siya amang sukad sa pagkatao, kun dili naamang siya tungod kay giyawaan siya. So ana kaniya ang nagdaotang espiritu nga maoy naghimo kaniya nga maamang. So dunay cause, dunay hinungdan nganong dili siya makasulti. Ang hinungdan mao ang yawa nga miposes kaniya. Nya karon gidala ngadto kang Hesus o giayo ni Hesus ang maong giyawaan og nakasulti na siya sa pag-ayo. Human niini misuri si Hesus ngadto sa mga kabalangayan sa kabaryuhan, kalungsuran, og dito nanudlo siya sa ilang mga sinaguga, giwali ang maayong balita o giayo ang mga tao sa ilang daghang mga balatian. Gibati ni Hesus ang tumang kaluoy tungod kay nakita niya ang mga tao nga sama sa mga karnero nga walay magbalantay, masulubon og makaluluoy ang ilang kahimtang. Og miingon siya sa mga tinun-an, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon nga magpadala siya og daghang mangangani, kay daghan ang anihon apan dyutay ra ang mangangani. Mga kaigsuunan, natong panahon karon, ang katilingban luoy kaayo. Ang atong isig katawo, isig ka Pilipino, luoy kaayo. Ang atong tibuok kalibutan, luoy kay daghang nabiktima sa giyera. Daghang nangamatay tungod ni ining panag-away sa mga nasod, panagbayluay o kanang pinusilay, pabuthanay og mga bomba o uban pa. Tungod sa dili panag-uyon kay adunay personal nga mga interes ang matag-usa og dili magkauyon, dili tan-awon ang unsay kaayuhan sa katawhan kundi unsay kaayuhan sa ilang kaugalingon. Mao man nga dunay panag-away, panagbingkil kay ang gibasihan, ang criteria is what is good for me, not anymore what is good and beneficial for the people that we serve. Now, mao pod sa atong nasod, kataw-anan po ta usay dinhi sa ato kay atong gipaundang na naningkamot nga maundang kanang pugo-pugo no, gipaundang ka ng mga gaming. Pero gitugutan rin po ng online sabong. Una daghang mga nangamatay karon nga gipanglabay siya sa tubig o karon na kinahinay na o kabutyag ang maong mga panghitabo. Doon apoy lain pa mga online games, unya ang uban mo apil ana kay matintal lagi, matintal. Unya magkautang-utang na, online utang pod kay aron maka-apil nahimong addiction kining maong kahimtang. Unya kay doon na may dagkog utang di na makabayad, magtago-tago na pod kay doon na po'y hulga sa ilang kinabuhi. Doon ay mga death threat. Pagkatapos daghan pang mga panghitabo dinhi sa ato sa katilingban nga makahatag og kadaot sa atong values, makahatag og kadaot sa atong kinabuhi sa pagpuyo nato dinhi sa kalibutan. Sumao ni mga kaigsuunan nga nindot yung mamalandong ka kining tao nga dunay hinungdan nganong naamang siya because of the evil spirit that possessed this person. Sa atong katilingban karon, unsa man pod ang nakapugong sa kadaghanan nga di man kita makasulti, mahitungod unsay dili maayo nga panghitabo sa atong katilingban. When we proclaim the gospel, pagkahuman og ayo ni Jesus sa maong amang, inimdumin niadto siya sa kabaryuhan, kalungsuran to proclaim the gospel. Og as a result of proclamation of the gospel, giayo usab niya ang mga masakiton sa nagkalain-laing mga balatian. Atong hinumduman nga ang pagsangyaw sa maayong balita dili lamang pagsulti og unsay maayo, kundi ang pagsulti unsay maayo to affirm what is good
in the community, in the society, is also to proclaim and criticize what are the evil ones present in our community. So when we proclaim the gospel of the Lord, may ka nga, paghigugma ay kamo, it is a critique of conflicts, it is a critique of factionalism, it is a critique of putting down each other, it is a critique against attacking its persons, attacking sa kanilang kalaban. So mao na nga, when we proclaim the gospel, we also critique what are the evil things that happens in our community. So mao na nga, gikinahanglan karon nga maayo usab kita sa atong pagkaamang. Usa matong hinungdan sa pagkaamang, hadlok ta nga di natapaboran ni sir o ni ma'am kung musulti ta o unsay angay nga buhaton o unsay angay isulti. Kay ang ato gitan-aw ang pabor ba, ang pabor sa ato. But when we do that, ang atong pagka magsasangyaw sa maayong balita, wa na nato matuman. Kay ato naman himuon nga ang ebanghelyo atong lubag-lubagon to haom, no? Aron mahaom to fit what they wanted to hear, no? What they wanted to hear from us. So mao ni nga tanawon mga igsuon nga kining pag-ayo ni Jesus sa kaning usa ka amang nga tawo hinungdan giposes siya sa evil spirit. Malandong pud ta sa ako unsa may nakapugong pud nako. Perhaps physically I can speak, but what prevents me to speak out when it comes to morals, when it comes to something good, when it comes to criticizing evil that happens in our community? Unya, ang nakapait pagyud, we defend what is evil. Mao ni nakapait karon sa kalibutan. We defend what is evil. We know that it is wrong. We know that wrong is wrong. To criticize the wrongdoings of a person is not to condemn the person, but to save the person and to help the person nga mapugnan o matabangan siya nga dili makabuhat og further evil in our time. Lahi man ang understanding karon kay kung musulti ka against the acts of this person, it is considered as attack to the person, and that is to libagbag na utok, dili na mao. Mao na nga, when we proclaim the gospel, remember, we affirm what is good in our community and we critique what are the evil things that happen in our community. So brothers and sisters, may hinumduman nato kay si Jesus naluoy sa pagtan-aw sa mga tao. Naluoy siya. Gibati niya ang kaluoy tungod kay kining mga tawhana na himong biktima sa mga injustices nga nahitabo sa katilingban, kining mga tawhana nahimo siyang biktima sa mga fake news. Labi na karon kay naana ni si AI, no? Si AI, artificial intelligence, di nakakahibaw og tinuod ba ning naa sa Facebook o piki ni siya. Nawa, tanawon gyud nimo nga AI can do anything we like. Pwede ka nga mulupad, o pwede ka nga muambak, o pwede ka nga maglakaw sa hangin. Nga, see? Unya, ang kaning wa kahibaw sa technology mo nga, tinuod na pader tanawa, katong AI tong beril sa rigla nga nigawa sa dagkutanan una ni baktas, dagko kay baktak. Unya, ang mga tao may nga, pader, nagmilagro ang mahal nga birhen, saba ka mo diha. O tanawa, we spread the fake news. Unya karon, isa sa mga challenges sa atong morality karon, ang technology nga gitawag og AI. Nya kamo pod magganana ba mo mag-AI unya di na mo kahibaw og tinuod pa ba ni o dili. No, kana ing ana bitaw, mao ni tan-aw nato karon nga we have to speak out. We have to tell our young people. We have to tell everyone nga to be cautious in our using of technology. Using these technologies, perhaps we become dependent and then we become addicted to this. Unya, dili na magamit ang atong God-given talent, God-given mind, di na ma-develop ang atong wisdom nga gihatag sa Ginoo kay we become dependent to AI.
Unya, kung dependent ta sa AI, wa na. Mag-KI na unya tanin sunod-sunod kay puro na ta AI ana. We don't say na AI is totally bad, but it is dangerous. So be cautious in using technology about this AI. Speak out. Human kita giayo ni Jesus, speak out what is good and what is evil in our community.